Gihandom ang ikapito nga tuig nga anibersaryo sa Liberation sa Marawi City. Samtang malaumon ang lokal nga kagamhanan nga mahatag na ang Marawi compensation sa tanang mga apektado sa Marawi siege. Ani report. Naghalad og bulak sa Campo Ranao sa Marawi City ang mga opisyal sa lokal nga kagamhanan sa Marawi ug Lanao del Sur, kauban ang Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU ug kasundaluhan. Kini dihang gihandom ang ikapito nga tuig nga anibersaryo sa Liberation sa Marawi City niadtong Miyerkules, October 23. Dinhi mitambong sab ang mga sundalo nga nahimong kabahin sa Marawi siege. Nating bigyan ng parangal yung ating mga bayani mga sundalo, pulisan na binuhay sa kanilang buhay upang nang sa ganon ay maliberate ang Marawi City. Lalo na po ang mga civilian na naibuwis din ang kanilang buhay because of the Marawi siege. Kahinumduman nga milungtad og 5 ka bulan ang Marawi siege nga nagsugod niadtong May 23, 2017. Dihang dakpon ang leader sa Abu Sayyaf nga si Isnilon Hapnilon apan misangpot sa engkwentro nga nagdisplay sa kapin libo ka mga residente sa Marawi City. Apan 7 ka tuig ang milabay, duna gihapoy wala pa makabalik sa ilang balay kay naghulat sa Marawi compensation nga wa pay katunga sa ihap sa mga apektado ang nahatagan ug wala pa say tubig ug kuryente sa ubang lugar. Busa malaumon ang LGU nga mahatag na kini sa hingpit ngadto sa mga apektado. Mayroon na ho tayo nakikita na nakabalik dyan na different barangays saan nagsisimula na rin silang mamuhay sa loob ng country. But majority of our constituents who are where displaced are still nasa ibang lugar waiting for, of course, yung sinasabi ko na support from the national government through this compensation. Samtang nagpahigayon sab og groundbreaking sa pagpatukod balik sa usa ka moske sa syudad nga naguba niadtong Marawi siege. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.